kay ni mo bula. Uy! Asa man si Dini di ay? Dini! Dini! Ah! Ali, paragod! Ali, isa ba? Kay suguon ti ka. Aw. Utang sa breeze na powder dito din ikaw kay hinay na kay ni mo bula. Yung kay maay. Parting sa'yo habang kasabanta ni. Dili lagi na. Ina lang nga, bayaran ako na akong utang inig mag-away may. Masibay. Ang utang na dito ka, lakaw na. Sayuha pa, oy. Tangon ako. Ako kasabana ni. Nulog sa'yo man. Patay ko ni bay. Saan kanina na. Kaya magsalbi bay. Asit jaga ni Ron. Ating sarla ko. Ayaw. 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 Kay. Cool. Ayaw. Kol, gawas na ba? Wala biya sabon si mama. Wala ba si mama ha? Kol. Kol. Ayo. Oy, maing buntag, unsay ato? Uy, kato maning bata naman pudi ay. Unsay ato, gang? Kol. Ako'y surprise. Unsa man ang surprise nimo na pod, gang? Unsa man ang surprise nimo ha? Nangutang daw ko, Kol. Mao na yung surprise nimo sa kuan ng mangutang ka? Ginagawa mo. Kamatay mo na eh. Sayo pa kayo mangutang na wa pa ko halin bisag piso. Wa pa ko'y buhay naman no, gang. Ayun na, Kol. Tanga ako, Kol. Mga ngiwangi ho pa na pa surprise utang raman di ay. Yatay. Tatay. Nya, unsa man mo di ay? Kuan daw, Kol. Na powder. Unsay brief nga powder, gang? Napaday brief nga powder. brief kung powder di kay brief nga powder. Ginagawa mo. Ano mo sabon o brief? Tabong, Kol. Unya sabon ya nganong brief man na. Alam nga, wala man. Bumula na ng brief. Disit pagdili. Gahe pag kang bata oh. Wadyo ko kay bawa ning brief ni mga sabon day. Maglibog ko anang brief ni mga sabon. Kay na ako'y brief dire biro labhonon man eh, di pod ni sabon. Dali, lagay, Kol. Kaya kong mama ba? Nangayan ko. Unsa ng orasa. Nagpadali-dali pa. Wa bata ka ba? Naglibog kay ko anang brief ni mga sabon. Unsa man din na di ay nga maglibog man ta na. Oh, kini na lang oh, kay brief man kay imong gipalit. Kana lang. Ano di magkani nga brief man eh. Kana lang. Unsa man day mo di ay? Naman na, maungkol. Risuda po kay nimo baligyaan nga brief may giingon nimo tagaan kag brief di ka mo dawat. Ayaw lang, Kol. Lagot mo ko ngayon. Makaheadlight ka. Wala na ko. Namasabi ang tindero. Pakaila. Naglarong tabon. Tagaan tagrip. Pagdid Dubai. Ang kumama. Ang paskuan yun. Bara ba to? Inunda naman ako siya. Ma, wala agad silip. Kay walay laba. Asa man imong dala din eh? Wala sa laro ma. Karag hatag. Tagaan ko grip. Ayun ko ng utang Ginagawa mo. Na, unsa may sabon ako ani ron? Powder lang. Pag gani ko'y powder no, breeze ba yato kung gipautang nimo? Labay lang nga ma. Gusto kag income samtang nagdula? I-download ang Una game. Nasa description ang link.
I-click ang register, dayon i-fill up ang mga gipangayo nga mga information sama sa cellphone number, password, verification code. Dayon i-click ang confirm. As you can see, nanata sa sulod sa usa ka application. So daghan kaayo taog pwede dulaon. Atong i-try ang Dragon Tiger. So sa Dragon Tiger guys, is mamili lang ta kung asa ta mo patad, sa Dragon ba or sa Tiger. So naa ta diri ay choices kung pila ato ang ipatad. Pwede piso, 5, Gs, 50, 100 ug maximum nga 500 pesos. Karon guys, tudluan ta mo unsaon pag-cash in ug pag-cash out sa inyong mga nadaog nga kwarta. So natay mga choices diri nga pwede i-cash in na ay 100, 500, 1,000, 10,000 and 50,000 pesos. So karon guys, istudluan ta mo kung unsaon pag-cash out or pag-withdraw sa inyong kwarta. So sa pag-cash out guys is i-fill up lang ninyo ang amount kung pila ang gusto niyo i-withdraw or i-cash out nga kwarta. Tapos i-bind lang ninyo ang inyong GCash nga account. Unsa pa may gihulat ninyo, i-download na og magdula na ta.